2. Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Ulangit ng amahan, dili matukip ang mga puong pasalamat sa mga grasya nga among nadawat ining adlaw gikan kanimo. Salamat amahan nga gipapuyo upan kanamo ang Espiritu Santo sa pag-alagad sa katawhan, sa paghatod sa mga balita, serbisyo publiko ug maturon-anon nga mga drama. Salamat usab sa mayong puong nga among gilitok, dili lamang sa kamatuoran, apan lakip na ang paghiya sa among mga kaigsuunan sa pagbuhat sa mga butang na sibuk sa imong kabubuton. Among pangayoon amahan nga unta way kinutupan kini tanang grasya nga among nadawat karon. Natapos kini laing adlaw sa among pag-alagad uban sa imong grasya. Uban ay kami sa among pagpahuway nining gabiuna aron sa among inyang pagmata. Pagapuy-an usab namo ang kalibutan sa pag-alagad sa among mga igsuon. Amen. Ikaw nagpaminaw sa sibianang DYHP AM. Usa ka commercial nga sibianan nga gitrag-iya sa Radio Mindanao Network Incorporated. Ubos sa pagtugot sa National Telecommunications Commission o adunay license number BSC 004298. Ang DYHP nagsidya matag adlaw gikan alas 4 sa sayong kabuntagon. Ug dunay kusog nga 10,000 watts ug mabati sa size ulo sa dayang sa inyong mga radyo. Ang among buhatan niya nahimutang sa ground floor sa The Professional Group Center sa mga danan Iscarrio Corner F. Ramos Extension, Barangay Capital Site, Ciudad sa Sugbo. Samtang ang among transmitter nahimutang sa White Road, Inaywan, Cebu City. Ang mga kalimanan ng istasyon DYHP ginintinar ni mosunod ng mga lisensyado sa Professional Regulation Commission o sa National Telecommunications Commission. Engineer Saturnino Impuerto Jr. PRC License Number 00-12753. First Class Radio Telephone Operator Alfredo Sibilieta, Carlito Ballestin, Angelito Sibilieta, Mr. Humicilio o Rolando Polistico. Ang sibianan DYHP matapos na sa salang adlaw sa pag-alagad kanilang tanan ug inyo sab nga babati ugma sa sayong kabuntagon. Manghigala, aniya ang atong nasudlong awit.